Gikan sa Arimen Protection Center, ano yakining dalamanon? Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makinig sa kababay nga taga Malabuyok, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasangan nga Kayla. Wa ko'y labot kung sa isulti sa mga tao. Ang gusto na kong matandaan ng oras. Di naman ko halos kakita di mo. Nag-away na sa simang Oh, saan daw, boy? uyab. Di ba, Odyok ka? Nalisod akong kahimtang. Eh, pag nagabante na akong usawa, nakulain. Ang maayon noon. Kung para magpuwag na mo. Naguplag ko tahaw silin. Tinundi ka. Mas biyaan ba kasi akong usawa? Ano ka? Salbahis ka. Humas akong gibuhat para ni mo. Pagkakon kang dako. Imo na akong giilan. Nisaan ka na ako nga imong biyan ang imong asawa para nako. Pero di ay to. Ay! Salbahis ka! Umpisa ko raw. Umpisa. Ba, nagpakyon ka. Ma! Dati ako. Nagtuo kang di ko musokol ni mo. Ma! Ha? Layas din eh! Layas! O kaya nagpakita na ako. Iwa ko magkinahalan ni mo. O sige, mulayas ko! Ikaw sa mukha ha! Kaya di mo nga biyaan akong usawa. Para mo, hilas ka ni mo. Huwag kaya ngayon! Layas! Ma, kaila pag-ilis. Magnakaw ta. Ang samantama. Ayaw na pangutana pagdali. Ma, asa man ta pa dong? Nganong naman tayo daang bag? Imo na mga bisti. Ha? Adto na ka dilula nimo. Balik ko na ti ka inig-update sa klase. Pero ma, Ayaw na nagreklamo diha. Nakakita kang naglagot ko. Sitaw na. ma, ayaw na lang kud pangita og uyab. Ila naman kang biyaan. Hilom Kayla! Hilom! Ma, Ibiyaan na sad kas imong laki. Wa gihapon ka na taga Muslim. Ikapila naman ang tao na nahitabo nimo ay. Ang akong apuray luoy ang imong binuhatan. Ayaw na lago kong kasab-i, ma. Akong ibilin si Kayla ni mo, ma. Balik ko ra na ako siya inig-abli sa klase. Igo sad nga makita kog laing boarding house nga mga puy-an. Ha, ilara ko Roslyn. Kustaan ay pa. Kung dito nimo apason imong laki, mangita na sad kaglain nga mauyab. Di lang gani ka kaatiman ni Kayla. Adto na ko, ma. Hay! Hay! Ha! Way batasan ay! Lula. Nganong ingon anak man si Mama Lula, uy. Ahay, sabda na lang ng inahan mo, Kayla. Unsaon na dili man lang drugas ang bisyo, anak. Hasta ang mga lalaki. Ha? Kayla makasabot sa kaunya sa tanan, inikadako na nimo. Ang akong tambag nimo, nga ayaw og sundog anang inahan mo. Sa tanan na akong anak, siya mo ay pinakabadlungon. Ang imog yung amahan, ang sadan ining tanan. Nga naman di ayaw ang akong papa, Lula. Asa man day siya? Ahay, ang tinuod apo, batanon pagkaayo ng imong inahan sa diyang nauyab niya ang imong amahan. O siya ang nagtudlo sa imong inahan sa tanang bisyo niya karon. Ang akong nahibawan nga napusilan imong amahan, ug mabdos na di ay ang imong mama nimo. Wa na gid ay ko ipapa, Lula. Mas maayo noon nga wa na siya apo. Kaysa mot nga makaluluoy kung duhan na sila sa imong inahan. Ani na lang ko ni mo, Lula. Pili ko ganaan ni Mama. Agbay ra kong hinangyo ng inahan mo. Nga ari ka na lang nako. Kay wa ko'y kauban diris bay. Gawas lang sa ko mga iro. Pero gahi kay nang inahan ni mo. Ambot nga nung nahan din siya nga magtakin-takin ni mo. Nga di man unta siya kaatiman ni mo. Lula. Lula. Wa lagi ko kuhaan ni Mama hangtod karon. Klase naman namo sunod semana. Ana, magpaabot lang sa atong inahan mo. Ay, pero kung ako'y pasultihon, mas maayo nang dili ka niya kuhaon din he. Luoy man sad ko na akong Mama, Lula, kung ako singbiyaan. Ako na lang siyang antuson. Kayla, Wagit ko kuhaan ni Mama. Bila nakaadlaw nga nagsugod ang klase. Kayla, Lula. day. Day, ayaw na lang kung paabot atong inahan mo. Ipa-enroll ti ka sa eskwelahan din he. Muhangyo ta. Anhi ka na lang nako. Naina ni Mama, Lula, uy. Apo, nainakasulti na ako. Ngawa na di ay sa inyong giabangan ang imong inahan. Ha? Asa man dahil siya, Lula? Mikuyog siya og lalaki, Kayla.
Nakigtaban siya og laking minyo. Unsa? Iya kong gipatuo nga nagbuwag na sila atong tawhana. Di ay to, nagtaban ra. Albahis gining inahan mo. Mas gipili pa niyang yung laki kaysa nimo. Ha! Kung wa pa'y nakasulti na ako, nagmata lang nagbuntag. Lola. Ay, grabe. Grabe, nagyod ang akong kahiupusan ng inahan ni mo kayla. Ay, grabe, nagyod. Sugad karon, bati man paminaon. Pero kalimtanan ako nga na ako'y anak nga Roslyn. Uslan man nga baliwa niya nga iyang inahan. Mas maayo pag magkalimtanay na lang ni. Huwag ikaw pod. Kalimti nga may inahan ka pa. Lola. Congrats kayla, apo ko. Graduate nagdugtag high school. Salamat Lola. Salamat. Kung dili patungod nimo, dili unta ko makahuman og high school. Ay, naunsa maning bata. Magdrama man. Ang sakto ini maglipay ta karon. Ha? Ayog drama diha, oy. Ay, naunsa ba ni? Magdrama-drama diha. Ay, makahilak gani koron na. Tagbo man gyud kag bahilom nako ba? Thank you, Lola. Thank you. Dili na ko kapuhan nga nag-standby din sa bahay. Laay na kaayo. Dili man sa magapa-eskwela si Lola na ako sa college kay mahal man. Usa man ko ini. Di masab ko gusto nga ingon init lang ko pirmi. Ang uban ako mga classmate nung narika sa syudad kay adto na mga eskwela. Suya kay ko nila. Ako mo sawayan og ang iupalik si Lola. Bahala og mag-working lang ko. Ina ako'y maayong balita ni mo, day. Na ako'y amiga nga nagpamedya sa syudad. Mihawa na siya kay gipaundang sa iyang anak ug nangita og puli ang iyang amo. Nisugot ko nga ako nalay mo puli niya. Unya Lola, imo kong biyaan? Oy, dili, oy. Bukutan ang iyang amo. Ug nisugot ni nga kuyugon ti ka dito kay paeskwelahon ti ka. Ug tabangan pagyud ta sa iyang amo. Mao ba Lola? Yes! Pagka-eskwela na kit ko! Ay, pero apo gamay raman na nga akong sweldo dito. Muhangyo lang ko nimo nga. Ayaw lang nang upat ka tuig ang kuha ang nga kurso, ha? Kung pwede, ka ng caregiver ba? Maayo na lang na, ay, kaysa ba? Magkatrabaho ka pa dayon. Mao pala? Sige lang la. Pwede naman di ba nga kung makakita na kong trabaho pag hinahinay na ko eskwela sa kurso nga akong ganahan. Oo, oy. Mao gyud na biliban ako nimo da apo ko. Kugihan gyud kaayo ka. Apo, ayaw gyud pagpakawa sa paglaom ha. Paningkamot. Aron ohon, di na ka mag-anto sa atong kapobre. Oh, Lola. Kailan ako'y uyuan sa Manila nga nagkinalang caregiver. Ang iyang anak magod na diskasya, naputulang tiil. O sa man, interesado ka? Oh, sir. Interesado ka ayo. Maayo, ako isang tawgan. Aron na, magkasugo na yun ka. Sige, sir. Ay, ikaw di ang giingon ni Elmer nga iyang gitabangan pag-eskwela. Oh, sir. Kabata pa din mo. Pinakog, naanak sa 30. Dili, sir. Uy, mag-21 na ko hapit. Bueno, karon dayon, magsugod na ka. Pigunin mo day, pag-ulang na disgrasya nga akong anak. 32 anyos pa na. Ug pila ka adlaw pa, sukal siya nakagawa sa ospital. Ako ni mga yung dispensya ni mudaan, ha? Init kinag-o mataas sa una pagina. Ug misamot ron, tungkol sa iyang sitwasyon. Kibiyaan siya siyang asawa, pagkahuman siya operahe. Mangyo na ko ni muday. Nga, taas-taas siya imong pasensya. Ayaw ka pala ka, sir. Akong tarungon ang akong trabaho. Di ingat ka di ko magkaon? Kagahi ba na mo ko? Pero, sir, uwa kay kaong tibuok adlaw. Musamot nga dugay ka nga ayaw, anak. Bugo ka! Kakita ka na ko? Tanaw ni mo, maayo ba ko? Sir, Pawa niya! Kung di ka gusto labayan, tikin ako sa cellphone. Pawa! sir, Aw, saman. Di ka na bagyod kapugan? mapahawa na lang gid ko, sir. Hindi na ko kaantos si Sir Megs. Sige. Di ka na mapugnan. Pero, kunaw na og maayo, ha? Kung madapali mo, ayaw na paghawa. Mangitaon na mo yung ikapuli mo. Sige, sir. Maghinay lang ko sa akong lihok. Basig natuhog si Sir Megs. Pumasok na sa sin ako. Kangit-ngit pa ng iyang kwarto.
Nagilak si Sir Megs. Kaluoy niya. Kasalpahis ba't siyang asawa eh. Nagkinahanglan ni umaayo si Sir niya. Iyas ang kitiyaan. May ayang ang pagkaasawa. Kailan? Sir? Pasensya ka ako. Ikay ako mapahimungtan sa nitabunan ko. Ikapoy na ko. Sir, okay na ako. Nagkasabot ko ni mo. Pero ay lang pagpakawa sa paglaom, sir. Usara katiil ang nawa ni mo. Na ubang tao nga sobra pa ang pag-antos kay ni mo. Pero mapahawa na ka. Dili mo. Mm, Kailan? Ayaw naghawa. Dili ko ganahan nga na sa imo at iman ako. Ikaw akong gusto. Sir Megs. Sir, ayaw ko kaki. Sir Megs. Paspas kaayo ang pangitabo. Apan mo ako magmahay nga nagkarelasyon may ni Megs. Og sa pagkakaroon, nag-ipon na mi. Pwede man mi pwede nga magkasal. Kay kasado man siya sa iyang asawa. Nagpasalamat ko nga nadawat ko sa iyang pamilya. Swerte ko, kay buutan si Megs og masinabuton. Dini na lang ko to pagtakang salamat, RMN. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Marketing. Isa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagkasinay nga Jerome. Clear DLR, DME, Golden Runway, Tier 2 approach. Altimeter, 29.9er, 2.270 at 20. Yes! Liberty, Vigram! Salamat ay. Pila na gani edad di mo bay? Taway! Nagdako nagkag-edad ha? 30 na ko kapinday. Uy, pangita nag-uyab ba ni? Uno lang ng idara? Ikaw na lang gay mo uy, wa pa maminyo atong barkada ha? Sige lang bay, sige lang. Nagpaabot mo ko sa saktong babae para nako. Ayaw pagpaabot lang bay. Murag kinahanglan na gid nga kuha na ka ng hugot nga pag-ampo. Ha? Muna na kinahanglan na bay. Naunta, doon na babae nga moabot nimo. Amaw. Bita bay. Seryoso bita bay. Pangita hay. Pila na edad nimo gud? Wa pa jud kay liwat. Usap pa sad. Wa naman kay problema sa kwarta bay. Kwartahan naman ka. Nga mo ko daghang babae bay. Naalagi, pero ka-fling-fling ra nimo. Dili nimo uyabon jud. Sao nimo pagminyo ana? Na, maulitaong guwang kagani bay. Bay Willie. Bless kami. Oy, kaluyan ka sa Diyos, anak. Maibian niya ka na. Di man ay ka nag-celebrate sa imong birthday gahapon. Nga nung wa man ka mo uli sa bahay. Kauban ko na sa Willie mi. Mas kauban din sa ato kun di ko balakaw. Kay wa mamunduwas dadi. Ay, pasensya kaayo ka ha. Saan na busy man gud mi? Sabi to, din mi bitaw mo busy mi. Ah, sige lang nak. Pohon, ikaw man gid mo ay sumusunod ani negosyo nato. Makasabot ka raon niya kung unsa mi ka busy ni daddy nimo. Ma'am, Uy, oh man ako pangintyo sa bay. Nagluto na si Kudaano para panihapon ninyo. kinsa siya mi? Ay, tuod nak. Si Kayla, nang-apply siya pagkakatabang. Pero nga naman di katabang. Maong gipapauli ti kadayon. Kay gusto kong makikistorya nimo bahin ni Kayla. Nga unsa man mi? Nga dawato na to si Kayla, isip atong katabang. Og ang bayad, kay ato siyang paeskwelahon. O gusto nako, nga ikaw bahala nga mo paeskwela niya. Unsa? O niya ba yun? Isugot ka. Okay mahimo bay. Si mami may nag-ingon. Cakes na ba ya? Dili oy. Bata pa kay bay. 17 pang edad. Oh, mau ba? Oh, kuwat pa na lang nga. 18 aron di na ka mapreso. Amaw. Kasakit sa kong likod. Dili ko makatug. Magwas ko sa kwarto bay. May nabugatas. Kinsa maron? Sir Jerome? Si Kayla. Sodang. Sir, Oh. One heavy clear to land runway 22. basin og gikapoy kaayo ka. 70. Oh. Ang kigat na natin kakata, sir. Uy, sakto kayo. Muna og ko kay magkuha ko gatas. Wa palagi ka muli. Clear to land runway Ako pa magiging ni Manong Pangabas, sir. heavy. Mauli na kurong taod-taod. Okay raman sad nga, madugay kog uli kay silingan raman ko ta. Doon ra kay kog ulian. Mao ba? Aray. Sir, okay ra ka? Okay na. Sakit na akong likod. Ay, mao ba, sir? Dali, sir. Hiluton lang di ka. Mayo biya akong hilot. Hiluton ko nimo.
sige, sir. Dali, sir, B. Pwesto na kay para mahilot natin ka. Sige. Sir, wala ka usa ko ha. Mangumpra ko. Ha? Pero, dili man na mo trabaho kay na. Okay rin, sir. Uy, manam sa katanan ako ng buhato nun, sir. Mao mangita ko lang trabahoon. Dili sa pwede nga makayahan lang, sir. Kaya ipa-eskwela ba ako ninyo. Mao na, trabahoan ako maayo ang sobran yung kaayo din ako. Oo, sige. Salamat. Salamat kayo sa nan, sir, ha? Aris ako, sir. Ibutan si Kayla. Kugihan mo na. Magyunaon-naon. Bisig nag-eskwela siya, pero wala siya papagkita ka naluya siya. Ahos to. Akong silduhan si Kayla. Ang malipay siya. Specified one heavy contact ground on 121 Ang sa, sir. Mo kong sweldohan. Oh, okay lang. Tungkol sa imong kakugihan. Thank you, sir. Thank you, jud kayo. Iya kong gigakos. Noon sa ko. Parang layo magibati na ko nga. Gigakos ko ni Kayla. Sir. Sorry, sir, ha nga. Gigakos ti ka. Nalipay na gid kaayo ko. Okay na, okay na. Huwag problema. Unsa? Uy, bay. Lahi na nada. Wa ako makadungog ni Muso kada nga ingon ana ang imong gibati. Kusog ang pitik sa imong kasing-kasing kung naa siya. Oo, ubay. Ang buto ako makafeel ni sa una. Ka. Murag ko mabayot ko na siya, bay. Dili ko makatingog. Mao ba bay? Murag nadutlan ko. Tuwa si pag-atiman ang pagpanggaan ko, bay. Pilagod ka tuig nga, nagpa-eskwela ko niya. Pila pagod ka tuig nga, nagtrabaho siya na mo. Pero hasta ko, yung giatiman. Aw, mauna na bay. Say mauna na. Gugma na na. Unsa? Uy, bay, dili pwede. Madagdi pwede. Makabuot ikag kinsay imong higugmaon. Batat guys kay labay. Pila ka years good ang among gap. Okay raman na bay. Basta, siguruha lang nga parehas mo gibating duha. Bay Willie. Sultihin siya bay. Sa imong gibati niya. Oh, bay. Sultihan ko siya. O guman, mulikay ko niya. Come in. Sir Jerome, patawag ko na po nimo, sir. Oh, close the door. Sir? Hapit ka na mag-graduate, dili ba? Yes, sir. 2 months na lang. Makagraduate na ko. Human ka mag-graduate. Wa na ko yung obligasyon mo. Sir? Buhat ipasabot. Human ka mag-graduate. Ayaw na upakita ako. Sir Jerome, nga naman, sir. Na ako'y nabuhat na sa'yo? Wa kay gibuhat na sa'yo, Kayla. Gani, pulos bayo ang imong gibuhat. Pero na sa'yo ko pagsabot. Na-in-love ko ni mo, Kayla. Sir Jerome, Once magka-graduate ka, ayaw na pakita ako. ayaw pa bala ka, sir. Payra na akong imong kaayo na. Dili ka magmahay. Ma'am, salamat kaayo, ha. Sobra gid kaayo ang inyong nahatag na ako. Gipa-eskwela pa ko ninyo. Unya, gisweldohan pag yun. Karon, nagpa-party pagid mo sa akong graduation. Salamat gid kaayo, ma'am. Ayaw ko pasalamati. Ito ni Jerome. Kay siya mo ay nakahuna-huna ini. Sir Jerome, Excuse na ha. Entertainon ko una mga bisita. Sir Jerome, salamat, ha. Salamat sa Kayla. Huwag na unta, mag-amping ka pirmi. Sir, tinuod tong imong gisulti nga. Nga love ko nimo. Oh, Kayla. Sorry ka kinang lang. Maglagyo ta doon. Sir, sa tinuod lang. Layo man tuod ang atong gap sa usag-usa. Ang rason nga, niatiman ko nimo. Dili tungod kay trabaho na ako. Kung dili tungod kay, nagagusto sa ko nimo, Sir Jerome. Tinuod ka, Kayla. Oh, sir. Higugma na sa ko nimo, Sir Jerome. Dili ko gusto nga malayo nimo. Dili. Dili ka malayo na ko. Nagtukong ako rin may pati ni. Mau, gusto ko nga malikay ka. Pero kanang nahibawan ko nga, mahal sa ko nimo. Dili ko masugot. Muha ka pa na ko, Kayla. Dili na. Nakatako sa gap sa mong edad. Nga mapanambalin niya. Labaw ang among gugma sa usa. Ipay sa gay ko, gagilawat niya ang akong gugma. Dinin na lang ko ito ba? Nagkasalamat sa pagtagandi akong tampo. More power sa RMN.
Ayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi nining akong suliran. Itago lang ko sa pangalan nga Cardo, hingkod ang pangidaron, retired police, inyo og may mga anak. Taga Davao City, punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa akong ATM nga naprinta human ko mo retire. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ilamsab nimo ang imong pensyon, dong? Ingon nila tingali ni ana day, aron makagamita sa akong retirement nga bolto para makapundar ta kung unsay maayong negosyo nga atong nahuna-hunaan. Aron may kalingawan ko human ako og retire. Oh, ikaw, good. Unya, dugay pa kang magpensyon, ana. Kay maglamsab man ka. Mga after 3 years pa, musuod sa akong ATM nga akong monthly pension. Hala. Kadugay pa biya, ana, eh. Okay. Kinahanglan tarungon lang gyud nato og gamit ng retirement nimo, dong, ha? Kay kadugay pa ni anang makadawat ka sa imong monthly pension. Ingon na din ako. O, retire na ko. Ug may lamsam ko sa akong pensyon. Aw, ikaw, kuno si maayo. Mao kamo sa imong igsuon nga si Mario. Pagtarong mo sa inyong pagtuon, ha? Kaya ko naningkamot yun ko nga matuman ang inyong mga pangandoy nga makahuman yun mo sa inyong kurso nga engineering. Kay duha ba yun mo? Dili lali magasto na yan na. Unya, retire na biya ko. Ayaw ka bala ka pa. Paningkamutan namo ni Mario nga maparalod ka namo kung mahimo na niya may mga engineer sa umabot. Ay, Dong, may problema ka ba? kining losing man ang atong gisudlang negosyo day. Bisag unsa na ko bawi. Di man gyud mada. Ug kun ato kaning ipadayon, ay magkautang-utang tag yun ini. Unsa? Mao minta sa iyo pa no. I-close lang nato ni. Karon dili ta mosamot ka alkansi ni. Ka mas malkansi ta kung magsige pa ta og sweldo og mga tao o sa ato mga trabahante nga wa na tay nakitang ganansya. Kasayang sa gituokod nimong negosyo, dong, oy. Sayang gid tinuod. Pero sama sa gingon sa uban, negosyo murag yung sugal. Ni-take lang sab ko sa rest kay nagtuo kong mulambok. Pero di lang siguro para ato na ni negosyo haday. Cardo. Dong, wa naman tay kwarta. Ug dili naman ta kaapa sa mga kinahanglanon sa duha ta ka mga anak nga nagtungha sa engineering. Unsa man? Paundangon na lang sa nato sila. Ayaw day kay nakita ko ang panikamot sa atong mga anak nga makahuman sila pag-eskwela. Unya unsaon man nato, anak? Nga dili naman ta kasapar sa ilang mga panginahanglan sa pag-eskwela, sa ilang tuition. May mahimo pa ta. Unsa? Unsa may mahimo pa? Nawa naman gyud ko'y nahuna-hunaan. I-printa ko na lang ning akong ATM. Unsa? Ay graduating ng atong duha ka engineer nga anak. Unya upondangon nato noon. Dili sila makaundang day. Mangita kog paagi, mangita kog kaprindahan sa akong ATM. Dong, 10% ba interest na sa akong lending, sir? Nya, okay ra nimo? Ha? Dako asab day tubo nimo, ma'am. Na, mao namang ganay tubo ba doon, sir? Pero di ko mamugos nimo, ha? Kung dakan ka na, bahala ka. Pero ingnon tikag nakhatag ko nimo anang 300,000 nga imong gikinahanglan. Ha? Tungod sa grabing panginahanglan para makahuman ang akong duha ka mga anak mga engineer nga na-eskwela, napugos ko sa pagpinda sa akong ATM bisag taas kayo ang interes niini. 10% ang tubo matag buwan sa akong 300,000. Nakahuman ang akong duha ka estudyante nga mga engineers. Kapan nagpasaan sab ko sa tubo sa akong kwarta nga perting nakuha. Ug unya, oy, niabot na og pila ang akong bayranan nimo, ma'am? 630,000 na, sir. Uy, Mo nimong utang nako. kadako na gud niya na, ma'am. Mo sa nagtuig baya, sir, ha? Karong sunod buwan ng imong utang nako nga 300,000. Uy, Nya 10% pud matagbuwan. Nga sa ato pa, 30,000 matagbuwan ang tubo. ha? Sa usi ka buwan kon bayran ko nimo ron, 330,000, di ba? Oh, Plus sa principal nga 300,000, unang 630,000. dako ana ma'am, uy. Di man ko kabayad ana. Di jud ko mahadlok ka di ka kabayad, sir. Kay niaman ako ang imong ATM. Oh, Og pila ka buwan gikan karon, magpensyon man sad ka. Aw, imo ra lagi maimpasir oy. ma'am. hala. Dako anagod ana, dong. Sobra to nga sa milyon. Maulog kita eh. Kung saan man na to, ani, uy.
Kadugay pa nako nga makadawat sa akong pensyon ani. Ang linding na tingali ang magkupot sa akong ATM hangtod nga mamatay ko. Mamatay na tingali ko nga dili kasuway nga mukubra sa akong pensyon. Dong Cardo. Unsa may buhaton kay ni oy? Unsa man Kung babayaran nato ang principal ana pa, ihatag na kaslinding ang imong ATM? aha? Oh, dili pa ko siguro. Pero kuan man gud asam tagi bayad sa principal ni higayon nga 300,000 sa bayaan principal ato. Pa, panahon na nga kami ni Mario ang mutabang nimo ni higayon na. Ha? Bayaran ta ng principal aron mabalik ang imong ATM. Pero asam lagi mo kwarta nga ibayad nga mo pagani pagkahuman ninyo sa inyong pag-eskwela. Kining may nahuna-hunaan ko pa. Hmm. Sa bangko ta mangutang para bayad ana. Kay gamay rang interest kung sa bangko ta mangutang. Oh, ha? Nga no bitaw tuod no, mawata ka huna-huna anak ka ni Adto, Cardo. Mao lagi. Mas may pang ato mga anak kay naghuna-huna pa ni ana nga mas gamay day tuod ang interest kung sa bangko ta mangutang. Ay, pastilan. Siguro, dili mo abot og ingon anak kadako ang atong bayranan. Maunta. Pero sa unta man buhay na ang tanan. Nakautan na tag na kadako. Dako kay tubo. Ihatag sad ka sa imong nautangan ang imong ATM kung makabayad ka na unya sa principal. Ha, Cardo? Na, pasiluan di ko pa ikahatag nimong imong ATM, sir. Unsa? Kay, wa pa man mo mabayad ang interes. Ah. Unya, kung ihatag ko nimo imong ATM, alkansi ko. Oh? Di pala nimo mabayad ng imong 330,000 pesos? O, unsa? Wa gyud dihatag sa akong giutangan ang akong ATM bisan kun nakabayad na ko sa principal sa akong nautang nga 300,000. Kay wa pa kuno ko kabayad sa interest. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Una pangutana, kautang ko sa lending og 300,000 pesos. 10% ang interest. Gabot og 1 year, nag 630,000 na ang akong utang. Ibayaran ko na ang principal. Obligado ba kong mubayad sa interest nga nagbayad naman ko sa principal niini? Ikaduhang pangutana, wa pa ihatag sa akong giutangan ang akong ATM. Siya ang nagsigkubra sa akong pensyon. Pwede ko ba makuha ang akong ATM ug ako nang bubuot unsaon ko pagdata ug bayad ang interest sa akong utang? Ikatulong pangutana, mahimo ko ba nang ipa-block sa bangko ang akong ATM aron ako na makakubra sa akong pensyon o magkabuot pila ang akong ibayad sa interest sa kwarta sa akong nautangan. Ikaupat og katapusan, dili sab ka ako kasuhan sa akong giutangan nga lending kung ipablock ko ang akong ATM aron dili na siya kakubra sa akong monthly pension. Usa man niya ang mahimo niyang ikaso nako. Lihok tabangi og tambagay ko. Kini ang akong suliran, Cardo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw. Kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, medical, personal, behavioral o mga problema nato sa mga ginadiling droga at ang mga of course emotional nga mga problems ug unsa man gani na ato ang mga giagian sa mga sa ato ang kinabuhi, unsa man gani nang mga nagbother nato karon kung tan-aw ninyo feeling ninyo kontra na lang yun ninyo tanan tao no wa na gyud tay makasinabot bugat na gyud kanang inyong kasing-kasing og inyong dughan ayaw mong kabalaka kay mo ginip gamit no sa ato ang programa dili lang nga malingaw mo nga maminaw sa mga drama sa ato ang nga gikan no sa ato ang mga artista sa kahanginan pero no permi gyud na matag adlaw na agud moy makutlo na pagtulunan no inspirasyon para makasabot mo and makarealize mo nga dili ra kamo moy naay problema, dili ra kamoy naay gisagubang o giatubang kitang tanan or naagid po di ay nga tao no maski pag naa sa laing dapit nga uy pareha man og giagian nato, di ba? So muna ay namog pagdugay ipadala na ang inyuhang suwat suliran diri nato ang ato ang email address suliran_612@yahoo.com or ang ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang letter sender kani si Cardo, di ni siya pulis, wa man niya gisulti pero ang iyahang suwat ay retired police ni gid ni si Cardo oy, no? Nagsuwat ni siya kay kabahin sa iyahang ATM, no? Retired na ni siya pag 2015, naglamsa man ni siya. After 3 years pa musulod sa iyahang ATM, iyahang pensyon.
Unang pangutana, nakautang ko sa lending og 300,000, 10% ang interest. Pag abot og 1 year, nag 630 na iyahang utang. Gibayran ko na ang principal. Obligado ba kong mubayad sa interest? Nga nagbayad naman ko sa principal. Okay. I think, no, ang akong pangutana, kanus ama nimo na bayran. Ang utang karon mangong mga panahon na, no, sa una, naatay gitawag nga usury law, meaning gi-control sa ato ang gobyerno kung pila ra ang pwede nga interest nga mapatong anang mga bangko o kanang mga nagpalending. Kaso lang, for so many years now, gitangtang na nila ang usury law, unya karon murag naa nagyud dakong leverage or makabuot na gid ang mga nagpalending kung pila ilahang utang. Mo bitaw na kanang 5-6 dagko kaayo. Now, sa balaod man pud nato, ang kanang paghuwam, no, kanang arrangement sa pagpanghuwam, sama na sa usa ka ordinaryo nga kontrata, diin nagkasabot mong duha sa terms and conditions sa inyong pagpalending o pagpangutang. Meaning to say, kung pananglitan kibaw ka nga 10% ang interest, unya nang huwam gihapon ka, kabalo ka, yan na amoy klaro nga kasabutan, ni pirma ka, wa ka pugsa, wa ka tiuni, wa pug ka ilara, no? Nakasabot ka klaro, sakto kas pangisip, kamong duha, mahugyod nga valid ang kanang maong contract. Now, ang pangutana lang is, kumingon kag 10% ang interest, no? Mangutana ko, kung kanus aman to nimo, unsa pud nimo kadugaya na bayran ang katong maong utang nimo, no? Pila man pud ka tuig, wa man gud sad sa imuhang suwat kung pila ang sumada. So magdepende gyud na kay usually kung nakabayad na kag sa principal, then dapat wala na kay utang, no? So mas maayo imo nang ipasumada. Ang kaduhang pangutana, wala pa nahatag sa ako ang giutangan ng akong ATM. Siya ang nagsigi og kobra sa pensyon. Pwede ko ba makuha ang ATM? O ako na'y magbuot unsaon ako pagdata og bayad ang interest sa akong utang? Actually ba, di ko kasabot anang mo yung kagprinda sa imuhang ATM. Kay kung pananglitan di ay umag over the counter kag adtos bangko, pwede man na nimo kuhaon imong kwarta didto. Nga di na lang nimo binlagsod ang imuhang kanang sa pensyon or ipa-block to nimo kato siya nga ATM unya magpa-issue kag bag-o. Kung pananglitan di na gyud mo magkasabot unya, paninglan na lang siya klaro nimo, no, sa lain nga pamaagi basta kay para nimo kung bayad na imong ATM, nakabayad na ka sa utang, unya, walang din mo nagkasabot, i-declare na lang nag-lost ang imong ATM, nga tus bangko, mablock na, di na niya magamit, magpa-issue na lang og bag-o. Okay? Or, kay lamsa man ni, mergo naman kay madawat monthly ani, then, kuhaan na lang tong kwarta ni mga tus ATM, ibali na lang naglaing account, para di na niya magamit. Ikatulong pangutana, mahimo ko bang ipablock sa bangko? Dire, ang ako ang ATM, aron kay naay makubra, ako na magkubra sa pension o magbuot pila ang akong ibayad sa interest sa kwarta sa ako ang nautangan. Yes, of course, pwede ka ayos nga tanan tungod kay para kung tinuod yun nga nakabayad na ka sa principal o nanubra na pud ang iyahang pagpaningil nimo, no? Then I think it's better para wala na lang kay di na pud ka magsigig hatag niya alkansi na kaayo kas nga tanan, ipablock na lang na sa bangko unya ikaw na kubra, magkuha kag bag-o nga ATM or kuha tanan, no? Unya kung wala na mo sudin ha, wala na gamit nga account nimo, pag-abli na lang bagong account. Or if not, then ipablock to nga ATM, pagkuhag bagong ATM. Ikaupat, ug katapusang pangutana, dili sad baha ko kasuhan. Sa akong giutangan nga lending, kung ipablock na ako akong ATM, aron di na siya makakubra sa ako ang pension, unsa may mahimo niyang kaso, dili kaniya mapablock tungod kay, number 1, kung sakto ang imuhang gisulti nako nga nakabayad na ka sa principal, wa na para nimo, wa na kay utang, then I don't think dili man kaniya makasuhan. Or kung mukaso siya kay para niya naa, then okay lang kay para mahusay pud mo, no, na pamanihig gayon, di man nakasong kriminal pud ang pagpangutang, di man sad nakasong kriminal kung imong gi-block ang imong ATM kay tungod kay para nimo nakabayad naman ka, unya di naman niya ihatag. Di sa korte na lang mo paghusay or kung silingan mo patawag na lang sa barangay kay para ma-mediated mo, no, nailupo na kapitan nga makasuway husay ninyo, matarong ninyo og sumada kay kung base na sipyat sad ka sa imuhang pagkwinta bayran lang pud nimo, pero kung siya po'y nasipyat at least mahatag niya balik imong ATM ug dili gyud pud mo magkasabot
Ipablock na lang na, nya adto na lang siya papaninglan nimo ngadto sa korte. Kay at least dili pud ka magka kanang problema, okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.